Si Che Guevara, buto sab kay ni siya, labi nas mga hilig sa banda. Sige gid tagkakitaan ni Che Guevara sa mga kalo, t-shirt ug apil na sab sa mga concerts na agad iyang naong. Pero kinsa gid ni si Che Guevara? Unsa iyang mga influence sa banda? Ana pa ganing uban bokalista daw ni sa banda. 40 days video atong isgutan ng kinabuhi sa buto sa isa sa mga kontrobersyal nga tao sa tibuok kalibutan nga si Che Guevara. Tara, istorya ta. Patria o muerte. Si Ernesto Guevara de la Serna or mas nailhan nato as Che Guevara, gipanganak atong June 14, 1928 dito sa Rosario, Argentina. 20 years old si Che, nag-eskwela siya doktor dito sa University of Buenos Aires, Argentina. Ug nahimo gid siyang ganap nga doktor pag-abot tuig 1953. Pero atong estudyante pa rin ni Che, laga na ni siya daan ug sige na siya explore og libot-libot sa South America. Ug didto gid niya nasaksihan ang kalisod sa kinabuhi sa mga tao nga iyang mga naadtuan, kagutom, kapobrehon, kalisod ba. Maong didto pa lang nasulod na sa iyang utok nga utrohon or say gusto niya utrohon ang bulok nga sistema sa panggobyerno. Ang pagpanglapas sa tawhanong katungod para lang makasapi og daghan ang mga mananap nga naa sa paggamhanan ug apil na sab ang mga dagkong kapitalista. Nisulod pagani sa iyang unahuna atong paglaroy-laroy niya nga mas importante ni nga sitwasyon tagaag pagtagad kaysa sa pagpadayon sa iyang pag-eskwela. Pero nakahuman gid gyapon siya. Pero sa wara sabdayon madugay, gibiyaan na sabdayon niya ang Argentina. Didto siya niabot sa Guatemala ug 9 months siya didto nagtambay para lang estudyuhan ang paagi sa pagpamalakad sa panggobyerno sa Guatemala sa presidente atong panahon didto nga iyang idol nga si Jacobo Arbenz. Ug syempre di din niya atimanon ang iyang lawas dong tinguha. Auditor sab niya nakaila si Hilda Galea nga iyang naasawa. Balik ta. Marxismo, pamilyar ka ani? Karl Marx ba? Kanisab nga time, follower na si Che sa Marxismo. Ang Marxismo tuod guys, sa largong pagkaistorya, is about sa politika o ekonomiya nga naga-encourage sa mga tao ito komunista. Ug syempre, tungod sa mga experience ug hilig sab ni Che sa pagbasa-basa og mga libro, nakumbinsi gid siya ani. Una niyang gibuhat as doktor, gatabang sab siya sa mga doktor dito sa Guatemala for free para sa mga medical research ug uban pang kalihukan sa mga ospital. Ug sa iyang gibuhat nga kamaayo, didto na din siya gitagaan sa pangalan nga Che, which means friend or amigo ba. Niabot ang kudita sa Guatemala ug didto nagisipa og nahawa gid sa pwesto ang iyang idol nga presidente nga si Jacob. Didto ni samot og kasurok ang high blood ni Che sa US kay ang nagpaluyo sa pagpatanggal sa iyang idol nga presidente is ang CIA sa US. Ana siya, di ni maayo ni dapat sukol ta og binigwasay lang gusto aw binigwasay ta. 1954 adto sa Mexico ug nakikita sa mga tawo nga gikan sa Cuba nga gipanglabay sa Mexico. Ug didto na niya nakaila si Raul Castro nga isa ka leader sa rebelding grupo sa Cuba. Ug pila lang kasimana niabot sab sa Mexico ang igsuon ni Raul Castro na si Fidel Castro human nakadawat og amnestiya sa Cuba. Si Fidel Castro tuod guys is usa sab ka leader gihapon sa mga rebelding grupo sa Cuba. Nga ang tinguha og tumong is makabalik sa Cuba ug para sipaon sa pwesto ang diktadoryang leader sa binigwasay gihapon nga pamaagi. Chika-chika sila ni Che, Raul ug Fidel ug diri nakumbinsi si Che Guevara nga moapil sa grupo ni Fidel nga ginatawag nila July 26 Movement M267. Ug ang tumong is pabagsakon ang diktadoryang pangulo ni Fulgencio Batista nga president sa Cuba. Medic si Che sa grupo kay syempre doktor man siya. Pero syempre naapil pud sa iyang training ang paggunit sa mga armas. Sa wa madugay nilusob na ang grupo nila gikan Mexico to Cuba sakay sa usa ka yate nga Granma ug 82 sila kabuok guys. Ug pagbaba pa lang nila sa pantalan sa Cuba, gisugat na yun sila sa Cuban Air Force ug gipangwaswasan na yun sila guys. Daghan sab sa ila ang naimpas ang kinabuhi ug ang uban sab ihay nagsibat ug gipangbiyaan ng mga gamit. Nagkabulag-bulag sila kay syempre ihay naman sila panagan. Ang grupo nga kauban ni Che is napadulong dito sa kabukiran sa Cuba nga Sierra Maestra Mountain Range ug ang pikas grupo sab nangadakpan og apil dito si Boss Fidel Castro. Dito na din nagsugod og gunit na gyud og armas si Che kay syempre siya naman ang nahimong leader ato nga grupo. Binigwasay diri binigwasay dito ug ubay-ubay sab ang ilang mga dadaog nga pagigbinigwasay sa sundalo sa Cuba. Niabot pag 2 years ang ilang pagpuyo sa bukid ug pagigbatok sa mga sundalo ug mas dilig-on pa ang pagsalig sa iyang mga membro kang Che
Syempre tungod sa iyang pagkamaayo nga leader ug nindot gyud sa bugtumong. Ug niabot pa gyud ang time nga ang mga general ni Batista ni aksyon nagbaliktad ug naanay mga sikreto nga pakigkonekta kang Che. Nahibalaan sa diktador nga si Batista ang mga laka nga gibuhat nila Che. So ang gibuhat ni Batista, dali-dali din siya pasi kay basig maimpas pa inud siya. January 1, 1959, pasi na si Batista og didto na nagpalamig sa Dominican Republic. O February 7, 1959, gideklara na gyud nga Cuban citizen si Che Guevara as pag-ila sa iya nga leader sa malampuson nga revolusyon against sa diktador. Ug nahimo pa gyud siyang opisyal sa National Institute of Agrarian Reform ug nahimo pa yung president sa National Bank sa Cuba. Ug syempre padayon gyapon iyang pagtabang nga libre as doktor. Ug pagtabang sab sa uban pang mga revolusyon nga ginabuhat sa mga silingang nasod, Panama ug Dominican Republic. 1960 while naa sa meeting si Che Guevara sa National Institute of Agrarian Reform, kalit ni sulod ang ilang isa ka tropa. Bus dahil ni buto dito sa pantalan sa Havana. Adto dayon sa wailangan si Che Guevara ug didto ni tabang sa pagpanambal sa mga sundalo ug mga tao nga nangaangol sa maong pagbuto. Ug didto na dayon siya nakuhaan og picture guys, kani nga picture nga kuha ni Boss Alberto Corda. Nga mauna dayon ning makita nato sa mga t-shirt, kalo, concerts ug uban pa nga pertig yung butuwa sa tibuok kalibutan. Humanyag serbisyo dihawa na si Che Guevara sa Cuba, uban iyang mga sakop ug niadtog Congo para didto na sab sila magrevolusyon. Pero dili man tanan laban sa kinabuhi madaog. Minus sab ang mga tao nga nag-apil sa ila didto ug napildi gyud sila. Adto siya Bolivia para didto ikasa ang katong iyang daan pagid nga plano para sa mga CIA. Ang mga sundalo tuod atong panahon sa Bolivia guys, isakop ug suportado sa CIA sa US. Maong pagkaibalo nila nga naa si Che Guevara sa lugar, dali-dali na yung sila himog lakang para unhan si Che Guevara. October 8, 1967, gipalibutan sila daghan kaayo nga sundalo ug special force ug didto gid sila nangadakpan guys. Gipriso siya tibuok gabi didto sa bakante nga karaan nga kwarto. Ug pagkaugma dayon gyud sa October 9, 1967, i-execute si Che Guevara sa pamaagi sa pagpusil. Ug before pa day giimpas ang kinabuhi ni Che Guevara guys, naa pa siya gibilin nga istorya sa katong magtiro sa iya. I know you've come to kill me. Shoot, coward. You are only going to kill a man. Tell my wife to remarry and try to be happy. And tell Fidel Castro that the revolution will soon triumph in the Americas. So, nganong naatod si Che Guevara sa mga concerts? Labi na ning Rage Against the Machine. Ang ako lang masulti is simbol lang na si Che Guevara guys kagigamit sa mga banda nga ang tema or message sa mga kanta is about revolution. So, dili siya member sa banda. Ikaw, sa may kastorya kang Che Guevara, comment subject taga-asa ka kay ato na sang was out sa atong next video. Peace out, yo!